Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 8, bersikulo 1 hangtod sa 21. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lulo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon ug si Manoy Ludivin Laganson nga igaga usab nako nga naminaw karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mark chapter 8 verse 1 to 21 ang giingon dinhi. Sa lain na usab nga higayon may dakong panon sa mga tawo nga nagtapok. Wala na sila'y pagkaon busa gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingnan. Naluoy ako niining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kun papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan kay ang uban kanila gikan raba sa layo. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan aron ipakaon ni ining mga tawhana? Awaaw kining dapita. Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tawo. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tawo. Gituman kini sa mga tinun-an. May pipila usab sila kagagmayng isda. Gipanalanginan kini ni Jesus ug gipaapod-apod sa iyang mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Mga 4,000 silang tanan. 7 ka bukag ang salin nga nahipos sa mga tinun-an. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tawo ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. May pipila ka mga Pariseo miabot ug nakiglantugi kang Jesus. Buot nilang bitkon si Jesus busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw ug lawom si Jesus ug miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tawo ni ining panahuna. Sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita alang ni ining mga tawhana. Unya gibiyaan niya sila ug mibalik siya pagsakay sa sakayan ug mitabok sa lanaw. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalag daghang pan. Usara ka buok pan ang ilang nadala didto sa sakayan. Unya miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug ni Herodes. Ug nag-ingnanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. Nahibalo si Jesus sa ilang gipanagsultihan. Busa gipangutana niya sila, nganong naglalis man kamo nga wala kamo makadala og pan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo? May mga mata manunta kamo apan nganong dili man kamo makakita. May mga dalunggan manunta kamo apan nganong dili man kamo makadungog. Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 ka pan alang sa 5,000 ka tawo? Pila ba kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog 2, mitubag sila. Ug sa akong pagpikas-pikas sa 7 ka pan alang sa 4,000 ka tawo, pila ba kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Unya wala pa ba gihapon kamo makasabot? Miingon siya kanila.
Ang Dios magapanalangin sa pagbasa o pagpamalandong sa iyang pulong ning takna sa kahaponon. Sa atong pagsugod niining kapitulo 8 sa Ebanghelyo sumala ni Marcos mga kaigsuunan, dili kaayo taas ang detalye nga gihatag ni Marcos kanato. So kinahanglan nga mag-assume kita nga si Kristo atua pagihapon didto sa rehiyon sa Decapolis. And once again, gialirungan si Kristo og baga kaayong mga katawhan. Ang bersikulo 9 naga-record nga ang ilang gidaghanon 4,000 kabuok mga kaigsuunan. Ang eksena susama sa eksena ni adtong nangagi nga gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga katawhan, wala pay labot ang mga babayi ug mga bata sa chapter 6. Dunay mga minor differences. For example, sa chapter 6 adunay 5,000, sa chapter 8 adunay 4,000. Sa chapter 6 adunay 5 ka pan ug 2 ka isda ug nakahipo sila 12 ka basket or bukag. Sa chapter 8 nagsugod sila sa 7 ka tinapay ug pipila ka mga isda, jutang mga isda, ug sa katapusan nakahipo sila og 7 ka mga bukag. Now, ang katingalahan kaayo niining nga sugilanon mga kaigsuunan, ang mga utok ug hunahuna sa mga apostoles, wala gayod sila makatugkad kung kinsa gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang behavior, mga kaigsuunan, kulang gayod sa pagtuo ug kulang gayod og panabot. First, murag nakalimot sila bag-uhay palang gani nga gibuhat ni Kristo ang milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga katawhan with only 5 loaves and 2 fishes. Pero sa bersikulo 4 sa Marcos kapitulo 8, nangutana gihapon sila kang Jesus kung asa kuno sila ipakaon sa daghang mga tawo. Nangutana kaniya ang iyang mga tinunan, asa man kita mukuha og pan aron ikapakaon ni ining mga tawhana. Awaaw kining dapita. So you see, bag-uhay palang gani nga nagbuhat si Kristo og milagro. Wa gyud gihapon sila makahinumdom. Wala gihapon sila pagtuo. Matod pa ni Kristo sa unahan nagbinugo ang ilang utok. And then they were concerned with the fact later nga nakalimot sila og dala og pan ni adtong milawig na sila sa lanaw. Adunay usa lamang ka pan ang ilang nadala. Busa kun atong basahon ang bersikulo 14 hangtod sa 16, makita gyud nato nga nagbinugo gyud sila. Naghinangal matod pa ni Jesus. Kung gipakaon ni Kristo ang 5,000 ka mga tawo with 5 loaves of bread, o gipakaon ni Kristo ang 4,000 ka mga tawo with 7 loaves of bread, dili ba kayang pakanon ni Kristo ang 12 ka mga apostoles bisag usara ka tinapay ang ilang nadala? So they were really spiritually dull. Bugo ang gigamit nga termino sa atong Ginoong Hesukristo dinhi, tungod kay maugayod kadto ang ilang panabot mga kaigsuunan. They demonstrated a complete spiritual dullness, espirituhanon nga pagkatiga, espirituhanon nga pagkabugo. Ang giingon sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 17, wala ba gihapon kamo makasabot? Mga bugo ba kamo? Bugat ang pinulungan sa atong Ginoong Hesukristo. So kining mga tawhana nga pipila ka tuig ang milabay, gamiton sila sa Ginoo pinaagi sa ilang powerful preaching aron bag-uhon ang tibuok kalibutan or ipakuyanap ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Niining puntuha, gitawag sila ni Kristo nga mga bugo spiritually mga kaigsuunan. Now, dili gumikan kay hinay ang ilang panabot sa mga butang, mga bright po tingali kining mga tawhana, gumikan kay eksperto sila sa ilang pagpangista, eksperto sila sa daghang mga butang. But when it comes to spiritual things, doon na sila'y espirituhanon nga pagkabugo. Wa gayod sila makasabot sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. And I am afraid nga mo kini ang description sa daghan kaayong mga tawo sa atong kalibutan karon. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, the danger of spiritual dullness. Delikado kaayo ang espirituhanon nga pagkabugo or pagkagahi. Ikaduha, the causes of spiritual dullness, ang hinungdan sa espirituhanon nga pagkabugo.
Ug ikatulo, the cure for spiritual dullness. Ang tambal sa espirituhanon nga pagkabugo. Magampo kita, mga kaigsuunan. Salamat o Dios, gumikan kay gawas nun kami karon nga mamalandong sa imong pulong. Ug among gipangayo o among Ginoo nga tabangan mo kami ning takna sa kahaponon. Tabangi ang imong sulugoon sa pagbatbat niini ngadto sa mga katawhan. In Jesus' name we pray. Amen. The danger of spiritual dullness. Delikado ang espiritual nga pagkabugo. Ang spiritual dullness, mga kaigsuunan, kining taliwala sa mga bugat nga ebidensya mahitungod sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Hinay gihapon ang utok nga musabot mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Inconsistent kini sa Kristyanismo. Gumikan kay ang tawo nga wala pa kang Kristo, ang tawo nga buta sa iyang kasalaanan. He is described in the Bible as spiritually dead. But pasabot, dili gayud siya makasabot. Bisan pagwalihan ka ng tawhana o usa ka libo kawali. Gumikan kay patay ang iyang kalag, dili gayud siya makasabot sa pulong sa Ginoo. Busa, kung ang usa ka tawo magpakita og spiritual dullness, delikado ang iyang kahimtang, but pasabot, wala pa gyud ay siya mabanhaw ang iyang kalag nga patay. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 13, kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kun pinaagi sa espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang problema niini, mga kaigsunan, ang tao nga wala pa kang Kristo, dili gayud makasabot sa mensahe sa ebanghelyo because he is spiritually dead and spiritually dull. Buhat kapitulo 28 bersikulo 27 ang giingon dinhi, tungod kay kining mga tawhana gahig ulo, gisapungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata, kay tingali unyag makakita sila ug makadungog ug makasabot ug mudangup kanako aron ayuhon ko sila. But pasabot, posible nga nasabta nila ang mensahe sa Dios, pero ilang gipagahi ang ilang kasing-kasing ug hunahuna, ilang gisapungan ang ilang dalunggan, willful disobedience. Ang mga Kristohanon dili ingon ana, mga kaigsunan. Ang tinuod nga magtotoo ni Kristo, adunay balaang espiritu nga nagapanglihok sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Gigiyahan sila sa balaang espiritu ug ang balaang espiritu naglamdag sa ilang hunahuna. Mao nga ang bag-ong tugon, bugat kaayo ang gipamulong batok sa mga Kristohanon kunuhay, nag-angkon nga Kristohanon, apan ang ilang hunahuna wala nahauyon or wala nahaum sa description sa tinuod nga Kristohanon. Gumikan kay ang tinuod nga Kristohanon masinugtanon, adunay pagsabot sa pulong sa Dios, gumikan kay giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing ug hunahuna. Mao nga ang tawo nga walay panabot sa pulong sa Ginoo, giakusar ni Santiago og spiritual adultery. James chapter 4 verse 4. Ang giingon dinhi, mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay katong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. So gitawag ni Santiago sila nga double-minded. Doble ang panghunahuna. James chapter 4 verse 8, duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaaron ingnon. Double-minded kana sa English. Unfortunately, mao kini ang description sa daghan kayong mga professing Christian sa atong kapanahunan karon. Wala sila'y kagutom alang sa mga butang nga anaa sa Dios. Wala sila'y kagutom sa pulong sa Dios. Wala sila'y kauhaw. Wala sila'y gana sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. They have little understanding of the things of God. Usa sa mga pasidaan sa Hebreohanon kapitulo 5 ug kapitulo 6, mahitungod sa mga tawo nga wala gayoy sa labutan mahitungod sa espirituhanon nga mga butang. Hebrews chapter 5 verse 11 ang giingon dinhi, daghan ang atong ikasulti bahin niining butanga, apan lisod kining ipasabot kaninyo tungod kay dugay kaayo kamong makasabot.
You see? Dangerous kayo mga kaigsuunan. Kung ang atong espirituhanon nga panghuna-huna dili gayud makasabot. Mao nga ang atong panghinaot nga samtang ginabatbat ang pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Ablihan sa Dios ang kasing-kasing uhuna-huna sa matag usa. Hatagan og panabot. Kay kung dili ka nabuhaton sa Ginoo, magpabiling buta og bungol ang mga katawhan. The danger of spiritual dullness. Spiritual dullness is dangerous because that is the description of an unbeliever. Patay sa ilang mga sala. Dili gayud makasabot. Mo nga kung dunay usa ka Kristohanon or dunay usa ka tawo nga nag-angkon nga Kristohanon, apan wala gayud siya ay panabot sa mga espirituhanon nga mga butang. Ang iyang kinabuhi ug ang iyang kinaiya walay kalainan sa mga tawo sa kalibutan, makaduda gayud kana mga kaigsuunan. Ikaduhang punto, ang hinungdan sa spiritual dullness. Unsa man ang hinungdan sa spiritual dullness? Ang number one nga hinungdan sa espirituhanon nga pagkabugo, mao nga ang iyang kalag patay. Patay sa kasalaanan. Matod pa sa Epeso Kapitulo 2, versikulo 1, mga patay kamo kaniadto gumikan sa inyong kasalanan. Ang usa ka tawo nga patay ang iyang kalag, dili gayod na siya attracted sa mga butang nga iya sa Ginoo. Wala nay panabot bisan pag usa ka milyon kawali ang iwali nato ni anang tawhana, di gayod siya makasabot, gumikan kay patay ang iyang kalag. Usa na kay hinungdan sa spiritual dullness or espirituhanon nga pagkabugo, pero dili lang ang unbelievers ang posibleng mahulog sa spiritual dullness. Gumikan kay daghang mga higayon nga bisag mga magtutuo ni Kristo, aduna gihapoy spiritual dullness. Kung dili pa sila hamtong sa ilang pagtuo, immaturity, usa ka na kahinungdan sa spiritual dullness. Ang mga magtutuo ni Kristo, ang mga apostol ni ining puntuha, nagtuo ako nga tinuod sila nga mga believers, tinuod sila nga mga magtutuo. Pero gitawag sila ni Kristo og spiritually dull. Ang buti pasabot ni ini, immature pa sila sa ilang pagtuo. Duha pa katuig sila nga naglakaw kauban ni Kristo. Daghan pa silang wala makatuni mga kaigsuunan. Wala pa ibubo ni Kristo ngadto kanila ang tibuok nga pagsabot sa ebanghelyo. Gumikan kay si Kristo, wala pa gilansang didto sa cross, wala pa nabanhaw pag-usab, ug wala pa mikayab sa langit, ug ang balang espiritu wala pa gikabubo kanila ni ining puntuha. Busa, wala sila'y panabot sa daghan kayong mga butang. They were still spiritually immature. Tinuod silang magtutuo, pero wala pa sila makatugkad sa lawom nga butang sa atong Ginoo because of their spiritual immaturity. Daghan pagkulang. Wala pa gilansang si Kristo sa krus, wala pa nabanhaw, wala pa mikayab, wala pa gibubo ang balaang espiritu. Sa pagbubo sa balaang espiritu ngadto kanila, mikalit lang sila og kaisog mga kaigsuunan. Mikalit sila og kamadasigon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. So they were still spiritually immature at that time. Mao nga ang giingon ni Kristo sa Juan Kapitulo 14, versikulo 16 hangtod sa 17. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. So, this was part of the problem of the Hebrew Christians. Daghan kayo sila og immaturity. Mao nga wa pa sila katugkad sa mga lawom nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero dili ka na magpabilin nga kahimtang. Wala ka na nagpabilin nga kahimtang sa mga apostoles, o kung ikaw tinuod nga Kristohanon, hinaot nga dili ikaw magpabilin nga spiritually immature. Gumikan kay ang tinuod nga Kristohanon, adunay tinuod nga espirituhanon nga kinabuhi, expected gayod nga kita mutubo. Kung duna kitay kinabuhi, duna gayoy pagtubo. Ang kamunggay nga buhi, kung imong itanom sa yuta, mutubo gayod ka na, kay duna may kinabuhi. Pero ang kawayan nga walay kinabuhi, ang stick sa kawayan, kung imong itanom sa yuta, bisan pag abunuhan ni mo na, bisan pagbubuan, di gyud na mutubo, gumikan kay patay. Busang usa ka tawo nga mag-angkon nga Kristohanon siya, apan walay pagtubo,
makaduda ka na mga kaigsuunan. Walay tinuod nga Kristohanon nga magpabilin nga immature, pamalandungi kini mga kaigsuunan. Ikatulong hinungdan sa spiritual dullness or espirituhanon nga pagkabugo sumala sa atong Ginoong Hesukristo, kining gitawag og apathy. Dali ra kayong makalimot ang mga katawhan. Gumikan kay wala gisulod sa ilang kasing-kasing huna-huna ang mga butang nga ilang nasaksihan. Mao kini nahitabo sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Normal na sa ila ang mga milagro nga gibuhat ni Kristo, giayo ang mga masakiton, ang mga bakol nakalakaw, ang mga bungol naayo, ang mga buta nakakita. Pero nahimo na silang apathetic, familiar na sila kaayo. Mao nga dili na sila ka paminsar sa mga butang, gumikan kay apathetic na sila. Daghang mga tawo nga nakasinati sa kaayo sa Dios sa matag adlaw. Normal nga kaayo sa Dios sa matag adlaw. Nagdrive og motor kada adlaw, wala may nahitabo nga disgrasya sulod sa tulo ka tuig. Murag normal na sa ilaa ang kaayo sa Ginoo sa matag adlaw nga kung buot hunahunahon mga kaigsuunan, posible baya nga madisgrasya ta sa motor. Gumikan kay motor biya na. Pero pila na ka katuig nga ga-drive og motor, walay nahitabo kanimo. Wala ka kapaminsar no. Trabaho ka na sa Ginoo, grasya ka na sa Ginoo sa matag adlaw. Makahinumdom ra ka sa Dios kung itugot niyang madisgrasya ka, hinaot nga di na mahitabo. Pero mga kaigsuunan, kining atong hangin nga giginhawa, kining atong kusog kabaskog sa lawas, grasya ka na sa Ginoo sa matag adlaw. Ayaw intawon ka nagkalimti mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Usa ka na kahinungdan sa spiritual dullness, kining limtanon kaayo sa Ginoo sa matag adlaw. Mudangat na kita sa ikatulo nga punto, unsa may tambal sa spiritual dullness. Daghag tambal ang spiritual dullness. Usa na ni ana ang pagdisiplina sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Disiplinahon gayud sa Ginoo ang iyang mga katawhan nga nakalimot kaniya ug gahi kayo ang kasing-kasing ug salabutan. Dili disiplinahon sa Dios ang dili iya. Walay ginikanan nga modisiplina sa anak sa silingan. Pero ang anak niya iyang disiplinahon. Ingon ana usab ang atong buhi nga Dios. Iyang disiplinahon ang iyaha. Hebrews chapter 12 verse 5. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. So you see, usa katambal sa espirituhanon nga pagkabugo mao ang pagdisiplina sa Dios. Busa kun moabot ang panahon nga gidisiplina kita sa Ginoo, angay kuno kitang magpasalamat, praise God. Gumikan kay pagka matinud-anon kana sa Dios. Nga atong espiritual nga pagkabugo mahigmata mga kaigsuunan. Ug usa katambal sa espirituhanon nga pagkabugo mao kining pagpangayo sa Ginoo ug kaalam. Ang giingon dinhi sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 5. Apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. And what is the source of wisdom? Mangayo kita sa Ginoo og kaalam, pero asa nahasulat ang kaalam? Asa nato makita ang kaalam? Ang giingon sa Psalm chapter 119 verse 105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Dili kita makalaom nga hatagan kita sa Ginoo og espiritual nga kaalam kung dili kita makugihon nga mamalandong sa iyang pulong sa matag adlaw. Hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo kanimo karon higala. Ug alang sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, usa ka espirituhanon nga pagkabugo ang maghuna-huna nga gibuutanan siya sa iyang kaugalingon ug maluwas niya ang iyang kinabuhi, ang iyang kalag pinaagi sa iyang maayong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo nagpadayag kanato ang atong pagkamatarong hugawng panapton nga dinug-an at tubangan sa Dios. Bisan pag gibuutanan ta sa pamati nato sa atong kaugalingon, ang requirement sa Ginoo alang sa kaluwasan 100% nga pagkabalaan, wala kita niini. The good news is that si Kristo mianhin dinhi sa kalibutan.
Gisunod niya ang balaod sa Dios 100% ug gibayaran ni Kristo ang silot sa kasalanan pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo. Gumikan kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan. Praise be to God. Gipaagas ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. O nabanhaw siya pagkahuman sa tulo ka adlaw, pero before siya namatay, misinggit siya, it is finished. Natapos na. Natapos nang gibayra ni Kristo ang tanang silot sa sala. Natapos na. Nakumpleto na. Nga gituman ni Kristo ang tanang balaod sa Dios alang kanato. Unsaon man nga maangkon mo higala ang grasya sa kaluwasan. Pag hinulsol sa imong kasalanan, ang kuna nga ikaw makasasala og dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, ug ibalhin ang imong pagsalig kang Kristo lamang, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Mao kana ang kaalam. Mao kana ang kaalam. Ang tawo nga mag-insist paghihapon nga siya ang makaluwas sa iyang kaugalingon, gabinugo. Gumikan kay atubangan sa Dios ang atong pagkamatarong, hugawng panaptong dinugan sa iyang atubangan. Dili kita matarong. No one is righteous, no, not even one. Only Jesus Christ is 100% righteous. Mao nga salig kaniya karon higala. Tuuhi ang atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Duol kaniya karon ug dili kaniya balibaran. Luwason kaniya. Suluban kaniya sa iyang pagkamatarong ug isipon kaniya nga matarong sa iyang atubangan. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon, hinaot nga gigamit nimo kini alang sa pagmata sa mga katawuhan nga nakapamati karon. In Jesus' name we pray. Amen. Pagkatamis na saligan si Jesus na Ginoo, lauman ang iyang saad, ug saligan lang siya. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko na Ginoo, grasya niya saligan ko. O katamis na saligan sa giula niyang dugo, sa pagtulang paghugas sa giula niyang dugo. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko na Ginoo, grasya niya saligan ko. Oo, tamis ang pagsalig kang Jesus nga Ginoo, ug madawat kaniya hingpit nga pahulay man. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko na Ginoo, grasya niya saligan ko. Malipayon kong nilaog sa bililhon kong Jesus, kay nagsaad siya kanako nga magauban siya. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.